sa inyong mga gibati. Kay ang tanan may isang putanan. Makadawat ka ba sa imong kapainahan? Kay sa impyerno init kaayo, kay walay bombero dito. Wala na aircon nga imong i-switch on, wala electric fan nga pindot-pindoton. Busa pagbantay igsoon ko, basin bilag kamay itong pawas sa linaw nga kalayo. Kitang tanan pagahugman sa tanan tang mga binuhatan. Ukay kini nakasulat man busa atong paninguhaon. Pagkamatarong ang tumanon, pagkaanindot huna-hunaon. Sa langit kita papuyon. Kay sa impyerno init kaayo, kay walay bombero dito. Wala na aircon nga imong i-switch on, wala electric fan nga pindot-pindoton. Sa impyerno init kaayo, kay walay bombero dito. Wala na aircon nga imong i-switch on, wala electric fan nga pindot-pindoton. Busa pagpantay igsoon ko, basin biyahe ka mahitong pawak sa linaw nga kalayo. Kay sa impyerno init kaayo, kay walay bombero